Praise the Lord. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Ug ani sa ta mga kaigsunan magbasa ta pulong sa Ginoo kay importante kini sa tuang pagkinabuhi ni sa kalibutan. Ug aron atong masabtan mga kaigsunan atong basahon ri sa Hebreo 10 mga kaigsunan. Sugod sa 5 mga kaigsunan. Madud padre mga kaigsunan, tungod niini sa dayon ng anhi ni Kristo sa kalibutan, mingon siya sa Dios, dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa laran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya mingon ako, aniya ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nisulat bahin kanako diya sa libro sa balaod. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap. Dili mga halad sa mga nanap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanan nga mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, aniya ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo gilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan, praise the Lord, sa sala pinagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang og alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpari nga mga Hudyo nagbuhat sa ilang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha dili gayud makawagtang sa sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyoha epektibo hangtod nagayod sa kangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Dito naghulat siya karon hangtod nga ang iyang makaaway himuon sa Dios nga iyang tumbanan sa iyang mga tiil. Sa Lord. Sumaw ka na mga kaigsunan nga atong Ginoong Kristo maigsunan. Siya ang Espiritu sa Dios mga kaigsunan sa didto pa sa langit mga kaigsunan. Sumuna nga pag-ari niya sa kalibutan mga kaigsunan, wala pa siya lawas. Matod pa din mga kaigsunan, apan giandaman mo ako usa ka lawas. Sumaw to mga kaigsunan katong mikunsad kang mamiri mga kaigsunan o kang Miriam mga kaigsunan kay kanang mamiri maison Miri sa Israel na Miriam na mga kaigsunan. So nikunsad ang Holy Spirit dito kang Miriam o Mary mga kaigsunan. Ato tong basahon mga kaigsunan. Diri sa Lucas 1 mga kaigsunan, verse 34 mga kaigsunan to 35. Matod pa ni Maria maisunan, si Maria miingon sa anghel, unsaon man pagkahimo niini nga wala man kuy bana. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Sumuna mga kaigsunan nga ang katong Espiritu Santo maigsunan himuan og lawas mga igsunan didto sa taguang ka ni Maria. So mo to mga kaigsunan nga mo to siya ihalad. So ang Espiritu Santo to mga igsunan mikunsad dito kang Maria mga igsunan. Matod pa ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. So kanang Espiritu Santo maisunan mo man ang gahom sa Dios mga igsunan. O kaalam mo na siya maisunan mo to nga matod pa sa mga apostoles nga si Kristo mao ang gahom ug kaalam sa Dios. Kay mao man na siya ang Espiritu Santo mga igsunan. Nikunsad kadtong mga mamiri mga igsunan, gimuag lawas mo tong gihalad mga igsunan katong sakripisyo ba. Mo tong gihalad mga igsunan. Ato tong balikog basa mga igsunan. Matod pa diri mga kaigsunan, dili ka gusto sa sakripisyo ug mahalad sa mananap. Apan giandaman mo ako usa ka lawas. Praise the Lord. Mao na mga kaigsunan nga atong Ginoong Kristo, siyang Espiritu Santo sa Dios o Espiritu sa Dios, miaris kalibutan. Praise the Lord. Giandaman og lawas, usa ka lawas. Usa man nga lawas, lawas sa tao ba? Mo to nga ianak ang bata. Praise the Lord. Ug tawgon siyang anak sa Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan, mo na ang gingon sa atong Ginoong Kristo,
ug mingon ako, aniya ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nisulat bahin kanako diya sa libro sa balaod. So mo na to mga kaigsunan nga dito sa mga salmo, yato nga gituman mga kaigsunan ang mga nasulat bahin niya mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na to nga atong Ginoong Kristo maisunan nga pagkabanhaw nato niya maison kay namatay man to kay gihalad lagi mga kaigsunan kaning ihalad mga kaigsunan apat yun magyud ka pagasan kag dugo di ba mga kaigsunan mo na ihalad parehagod katong si kuan mga kaigsunan nga naghalad og sayang anak si Abraham. Praise the Lord. Gihalad ang yang anak mga kaigsunan nga gisuwayan siya bas Ginoo mga kaigsunan. So iya na tatong apat yun dito maison niya ningon man Ginoo ayaw kay karilang kuan gisuwayan niya pagtuo ba. Mao bitaw na nga si Abraham nahimo nga father of faith mga kaigsunan kay sama pagsanay kung patyon to yang anak nya usar gid kabuk anak nila kay si Sarah wala ba ito ang anak usar gid to abuk anak mga kaigsunan nya iya pag yung ingon ng Ginoo ihalad mo anak dito Lord. Pero iya yung gihalad maisunan bisan pag mao tong usa usaya pagtuo ba nga musanay lang gyapon sila bisag gihalad pa ang yang anak mga kaigsunan kay nya na ba itong Ginoo nga pasanayon ko imong kaliwat sama sa kabituunan sa kalangitan kadaghan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga bisan pa niadto maisunan iyang gihalad yang anak yang iya tatong patyon dito sa kuan maisunan kanang ihalad mao na sa una ihalad dito sa Ginoo. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang atong Ginoong Kristo gihalad man Praise the Lord. Ang katong iyang lawas gihalad namatay gid to mga kaigsunan mato dito sa krus sa Kalbaryo mga kaigsunan nga namatay gid siya dito mga kaigsunan. Gidunggab man to siya giduslak mga kaigsunan kung niagas ang dugo ug tubig. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga atong Dios mga kaigsunan pagkabanhaw ato mga kaigsunan nilingkod matud pa diri mga kaigsunan tud masahon ugon niya milingkod siya sa tuo sa Dios. Sumano mga kaigsunan kay atong Jesucristo mga kaigsunan na nabanhaw dito sa lubnganan mga kaigsunan kay propesiya na mga kaigsunan nga mabanhaw siya mga kaigsunan. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga nisaka siya sa langit ang katong iyang lawas mga kaigsunan nga gimuan mato siya lawas diri mga kaigsunan gidala to sa langit mga kaigsunan. Mo na to nga gipalingkod siya sa tuo sa Dios mga kaigsunan kay nalaman siya lawas gidala mga kaigsunan dili naman siya ka sulod gawas dito sa langit ng amahan maison katong naglingkod sa trono. Praise the Lord. Muna nga makita nila maison nga na naglingkod sa trono nya nasad ang atong Jesucristo sa tuo. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan kay Espiritu Santo man to siya ninaog diri sa kalibutan maisunan Espiritu Santo pa ni siya wala pa siya lawas mo gingon nga apan giandaman mo akog usa ka lawas. Praise the Lord. Kay wa pa ba siya lawas dito sa langit Espiritu Santo pa man siya. Muna ka pag-abot diri sa yuta gimuan pa siya lawas. Praise the Lord. Para mao man to ilansang dito sa krus ihalad mga kaigsunan. Muna nga gidala man ning lawasa kay kung gibilin pa ni mga kaigsunan wa pa to mabanhaw ang katong wa pa to gipabalik maisunan dito sa lawas ang katong espiritu nga ni gawas niya tong lawasa dito dadon mga kaigsunan pero prophecy mangod mga kaigsunan nga palingkuron siya sa tuo sa Dios mga kaigsunan. Atong basahon ang prophecy mga kaigsunan diri sa Salmo mga kaigsunan 110 matod pa rin mga kaigsunan usa ni ka propesiya mga kaigsunan. Matod pa ang Ginoo maingon sa akong Ginoo ang hari lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. Praise the Lord. Sumara mga kaigsunan nga ang ganing Ginoo diri mga kaigsunan mo ning Dios nga langit mo ning Heavenly Father mga kaigsunan mingon kuno sa Ginoo ni David kaning nagsulti diri na si David. Praise the Lord. Matod ba ang Ginoo praise the Lord kaning Father in heaven mingon sa Ginoo ni David. Kinsa man ning Ginoo ni David mga kaigsunan ang Ginoo miingon sa akong Ginoo. So nagigsulti ba praise the Lord ang Ginoo kuno ang hari lingkod diri sa akong tuo hangtod nga himuon kong tumbanan sa imong mga tiil ang imong mga kaaway. So ato ni susiyon kung kinsa ning Ginoo ni David. Kaya ang Dios ko na maisunan kaning Ginoo diri mo ni Dios nga do sa langit nya miingon sa Ginoo ni David. Praise the Lord.
kaning Ginoo diri mo ni katong Dios nga naglingkod dito sa langit. Praise the Lord. Mao ning Ginoo din. Ang Ginoo ni David ato si Siyon og kinsa ni. So atong basahon diri sa 2 Samuel mga kaigsunan. So diri sa 2 Samuel mga kaigsunan 23 ang katapusan mga pulong ni David. Matud ba ni mga kaigsunan? Siya David nga anak ni Jesse mao ang tawo nga gihimo sa Dios nga bantugan o gipili nga hari sa Dios. Ni Jacob ug mao'y tighimo sa mga matahom nga mga awit sa Israel. Mao kini ang katapusang mga pulong ni David. Nakigsulti ang espiritu sa Ginoo, pinagi kanako. Aniya akong baba ang mga pulong niya. Nagsulti ang Dios sa Israel, ang dalangpanan sa Israel nag-ingon kanako. Sumana mga kaigsunan nga ang nakigsulti ni David mga kaigsunan kining espiritu sa Ginoo o Espiritu Santo. Praise the Lord. Mao to ang Ginoo ni David mga kaigsunan, ang Espiritu Santo o ang Espiritu sa Ginoo. Praise the Lord. Mao to ya gibutangag lawas mga kaigsunan. Praise the Lord. Mao to ya gipalingkod dito sa tuo sa Dios nga amahan dito sa langit mga kaigsunan. Mao to gingon nga ang Ginoo mingon sa akong Ginoo. So ang Ginoo niya mao ning Espiritu Santo mga kaigsunan. Mao to nga gibutangag lawas ni ngadto kang mamiri gimuag lawas mga kaigsunan. Mao to nga gihala dito sa cross Kalbaryo, namatay gilubong nabanhaw mga kaigsunan sa ikatulong adlaw, misaka sa langit ug gipalingkod dito sa tuo sa Dios nga amahan mga kaigsunan. Ang Espiritu Santo to sa Dios mga kaigsunan. Praise the Lord. Mao na mga kaigsunan nato ni nga pamatudan nga ang kaning God of Old Testament mga kaigsunan, kining mga sa mga propeta nga nagsulti ani nila ang Espiritu Santo ni. So atong basahon diri mga kaigsunan sa Hebrews mga kaigsunan, Jis. Ug diri sa Hebrews Jis may sunan, Hebreo Jis dayon 15 mga kaigsunan. So gipamatudan kinis mga apostoles mga kaigsunan. Matud pa kay nagmatud usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya. So ang Espiritu Santo nag-ingon. Mao kini ang kasabutan nga kung himon tali kanila. Inigabot niadtong adlaw nag-ingon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong balaod diha sa ilang kasing-kasing ug usilat ko kini sa ilang mga hunahuna. So mao na maigsunan kani prophecy ni dito sa Old Testament. Gibalik ni istorya sa mga apostoles may sunan nga ang Espiritu Santo kadto ang nagsulti. Ang Ginoo sa Israel nagsulti mga kaigsunan. Ato ning basahon mga kaigsunan kini nga prophecy. Kay ilam ning nabasa dito sa Old Testament. Praise the Lord. Dire sa Jeremias mga kaigsunan 31 mga kaigsunan. Sundin mga kaigsunan verse 31 sad mga kaigsunan. Mao ni ang prophecy nga gibasa sa mga apostoles. Praise the Lord. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bagong kasabutan uban sa katawan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Praise the Lord. Wala nila tumanang maong kasabutan bisan ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo may nagsulti niini. Praise the Lord. Inigabot niya itong panahon na mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawan si Israel. Ibutang ko ako mga sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Praise the Lord. Praise the Lord. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katigilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo kay silang tanan gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila makaila naman kanako. Praise the Lord. Mo kini nga propesya dito mga igsunan nga isulat ko no mga kaigsunan na sa imong kasing-kasing. Praise the Lord. Matud pa. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kasipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Praise the Lord. Mo ni nga bagong kasabutan. Praise the Lord. Mo to nga gisulti sa mga apostoles, mga kaigsunan, matud pa taliabot ng panahon nga maghimo ako bagong kasabutan uban sa katawan sa Israel ug sa Huda. Nag-ingon ang Ginoo. So tutong balik kong basa mga kaigsunan para tong maliwanagan jud mga kaigsunan. Mo na prophecy mga kaigsunan nga gibasa sa mga apostoles ug ila sab gisulti dito sa New Testament mga kaigsunan niya. Ilang nahibawan nga ang Ginoo nga nagsulti dito mga kaigsunan ang Espiritu Santo. Kani Ginoo, nag-ingon ang Ginoo. Mao na ilang Dios, ang Espiritu Santo mga kaigsunan
Ang mao na ilang Ginoo, mao sa na ilang Dios, mga kaigsunan. Praise the Lord. So ato to basa balik mga kaigsunan. Diri sa Hebrews 10 mga kaigsunan, matod pa mga kaigsunan sa mga apostoles, kay nagmatud usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya. So mao na mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo nag-ingon. So ang dito ang nag-ingon ang Ginoo mo na nga ang Espiritu Santo ang Ginoo sa Israel usara. Maisun mo na ilang Ginoo ang Espiritu Santo. Mao kini ang kasabutan nga akong himon tali kanila inigabot niadtong mga adlaw. Nagingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Sumo na mga kaigsunan nga morning prophecy nga ilang gibasa dito mga kaigsunan ug ilang revise ug basa diri mga kaigsunan, gibalik nilang basa mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo kadto ang nag-ingon. Ang Ginoo sa Israel, mga kaigsunan. So ato pag pamatud-an mga kaigsunan. So diri sa Hebreo lang gyapon mga kaigsunan nya 3. Sundi yung mga kaigsunan Hebreo 3 nya city mga kaigsunan ngari sa 11. Praise the Lord. So usa kini ka prophecy mga kaigsunan dito sa Old Testament gibalik gyapon basa sa mga apostoles mga kaigsunan. Matud pa diri mga kaigsunan busa miingon ang Espiritu Santo. So ato nang kuan basahon ron dito may sunan nga kaning Espiritu Santo nga gibutang diri Ginoo ni dito sa Old Testament. Pero nasayran sa mga apostoles, mga kaigsunan nga ang Ginoo dito sa Old Testament ang Espiritu Santo, ang Ginoo ni David. Matud pa diri mga kaigsunan, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paggahiya ang inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan, batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay dito sa kamingawan. Dito gitintal o gisulayan nila ako. Bisan tuod nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa nasuko ako niadtong mga tawhana. Ug mingon ako, kanunay silang nagdumili. Wala gayud sila makakaton sa akong mga pagi. Napungot ako og nanumpa. Dili gayud sila makasulod sa yuta din ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. So Lord, muna mga kaigsunan nga nasuko tong Ginoo mo ni prophecy mga kaigsunan. Ato nang basahon mga kaigsunan. Praise the Lord. So diri sa Salmo 95 mga kaigsunan 95 city mga kaigsunan. Praise the Lord. Ato lang basahon diri sa 5 mga kaigsunan. Praise the Lord. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat. Praise the Lord. Og sa yuta nga iyang giumol. Matud pa mga kaigsunan, dali kamo mangyukbo kita og mosimba kaniya. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios. Kita ang katawan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Praise the Lord. Mao na mga kaigsunan, ato lang basahon rin mga kaigsunan sa 95 ngadto gid sa 11 mga kaigsunan. Para to gyud masabtan ba. Matud pa diri mga kaigsunan, dali kamo daigon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod. Mudul kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyang malipayong mga awit sa pagdaig. Kay ang Ginoo gamhanang Dios, gamanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibok kalibutan gikan sa kinaladman sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat ug sa yuta nga iyang giumol. So sigurado gyud magsun nga siya gyud ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay siya man nag-umol sa dagat ug sa yuta. Matud ba mga kaigsunan, dali kamo mangyukbo kita ug mosimba kaniya. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya atong Dios. Kita ang iyang katawhan nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Praise the Lord. So atong pasapadayon mga kaigsunan, matud pa, pamatiya karon na iyang gisulti. So dara mga kaigsunan, ayaw paggahiya ang inyong ulo sama sa inyong katigulangan dito sa Meribah. Ingon man dito sa kamingawan sa Masa. Gisulayan, dito gisulayan nila ako bisan nakita nila ang akong gibuhat alang kanila. Sulod sa 40 ka tuig wala ako malipay niadto mga tawhana. Mingon ako pagka masupilon nila, nagdumili sila pagtuman sa kumasugo. Nasuko ako og nanumpa, dili gayud kamo makasulod sa yuta nga akong papahulayan kaninyo. Praise the Lord. Muna to mga kaigsunan nga nagsulti din mga kaigsunan ang Dios sa Israel. Mga kaigsunan katong tagiya sa langit sa yuta katong nag-umol sa dagat o nagbuhimo sa dagat o nag-umol sa yuta. Praise the Lord. Matod pa pamatiya karon ang iyang gisulti. Praise the Lord. Moto nga gisulti sa mga apostoles mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo kato sa Dios mga kaigsunan, moto'y Dios sa Israel. Matod pa mga kaigsunan no.
Siya atong Dios. Kita ang katawan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Praise the Lord. Mao biningon nga dali kamo mangyukbo kita ug mosimba kaniya. Mangluhod kita tubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan kay siya man to nga Ginoo, ang Dios sa Israel, mga kaigsunan. So ato tong balikog basa maisunan ang gisulti sa mga apostoles, mga kaigsunan. Praise the Lord. Diri sa Hebrews 3, mga kaigsunan, Hebreo 3, matod pa maisunan busa mingon ng Espiritu Santo. So dito sa prophecy maisunan, ang Dios to sa Israel, ang Ginoo. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahiya ang inyong kasing-kasing. Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay dito sa kamingawan. Dito gitintal o gisulayan nila ako bisan kung nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa nasuko ako niadtong mga tawhana ug miingon ako kanunay silang nagdumili. Wala gyud sila makaton sa akong mga paagi. Napungot ako ug nanumpa. Dili gyud sila makasulod sa yuta din ihatag ko. Unta kanila ang kapahulayan. Mao to nga prophecy mga kaigsunan nga nahitabo gito nila maisunan nga maski si Moises wa gyud siya kasud sa Kanaan. So, namatay ra gyud siya dito. Niigor siya nilantaw sa yutang saad o kanang Israel, mga kaisunan. Mo man nga Kanaan, mga kaisunan nga yutang saad o tabunok nga yuta. Kay nindot man kuno kay na nga yuta, mga kaisunan. So mo na mga kaisunan nga ang Espiritu Santo maisunan mo nang Dios sa Israel, maisunan. Mo to nga gingon sa atong Ginoong Kristo diri sa Juan 4:24, mga kaisunan. Diri sa Juan 4, mga kaisunan, verse 24, versikulo 24, mga kaigsunan. Atong basahon, mga kaigsunan. Ang Dios Espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga ang Dios kuno Espiritu o Espiritu Santo. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan nga gisulti na sa atong nga Ginoong Kristo kay ang Dios Espiritu o Espiritu Santo, mga kaigsunan. Kay ang Dios sa Israel, mga kaigsunan, mao matong Espiritu Santo, mga kaigsunan. Muna nga kailan sila magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran. Praise the Lord. Matud pa sa atong Ginoong Kristo nga ako ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Praise, di ba mga kaigsunan? Muna nga sa atong Ginoong Kristo siya ang kamatuoran. Praise the Lord. Muna nga simbahon ang Dios, mga kaigsunan, pinagi sa Espiritu Santo, mga kaigsunan. Magsimba ka pinagi sa Espiritu, mga kaigsunan. Diya sa kamatuoran. Praise the Lord. Muna nga amataw ang uban nga mga tao may sunan di sila mosimba sa atong Ginoong Kristo, pero atong Ginoong Kristo may sunan mo nga kamatuoran. Matod pa, He is the way, the truth, and the life. Praise the Lord. Muna nga ang kinabuhi may sunan naman ka Kristo. Siya ang kinabuhi, mga kaigsunan. Muna nga ang katong naglingkod sa trono, mga kaigsunan, katong Dios nga naglingkod sa trono, ito'y gitawag og Heavenly Father, mga kaigsunan. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios nga naglingkod sa trono, ang iyang Espiritu, muna Dios sa Israel, mga kaigsunan. Kay mo man to'y mo makisulti sa mga propeta, mga alagad niya, mga kaigsunan, mo to'y musulti, mga kaigsunan. Kay kaning Dios nga nasa langit, mo na musulti, lisod na may sun kay ngilngig man nagtingog, sipa kay na mga kaigsunan, ang tingog na sipa nga dalugdog, mga kaigsunan, mga sakit kay sa dunggan ba. Moto nga sa panahon sa Mount Sinai, mga kaigsunan, nisulti dito ang Dios, mga kaigsunan, nagbuto-buto kining kuan, mga kaigsunan, dalugdog. Di ka kadungog dalugdog ra, pero kung ikagistoryahan makabati gyud ka. Praise the Lord. Pero kusog sakit kayo, mga kaigsunan, kining tingog sa kuan, mga kaigsunan, mabungol ka tus ka kusog, pero imo mahibawan nga na nisulti nimo. Pero gabot sa imuhang kasing-kasing unahuna, mga kaigsunan, bugnaw nga lumoy, mga kaigsunan, ang iyang tingog di ay, pero ang imo madunggan sa mata buto-buto sa kanang dalugdog. Pero kung ikagi mismo istoryahan sa Dios, may sunan musulod na sa imuha, imo mabati, mura kag mabungol tungod sa kakusog. Pero kung imo nang tagamtamon may sunan, tamis nga bugnaw kayo ang yang tingog, mga kaigsunan. Pero mo lagi na buto-buto ba. Praise the Lord. Mo na mga kaigsunan, mo na nga ang Dios, mga kaigsunan, Espiritu Santo, mga kaigsunan. Mo na nga ang Dios Espiritu, ug katong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug kamatuoran.
Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga ang Dios sa Israel ang Espiritu Santo. Praise the Lord. Maski sa tibok sigurong nasod mga kaigsunan, tibok kalibutan, kay ang Espiritu Santo mo man ang naghatag og kinabuhi. Ato nang basahon mga kaigsunan. Diri sa Juan mga kaigsunan, size mga kaigsunan, size 63. Gipamatud-an kini sa atong Ginoo Kristo mga kaigsunan. Yan ning gisulti. Praise the Lord. Matud pa diri mga kaigsunan, ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaniyo, mabatunan ninyo ang Espiritu nga nahatag sa kinabuhi. Praise the Lord. Una nga pag mosulti ito itong Yesus Kristo may isunan katong mga mensahe niya mga kaigsunan, makabaton kag kinabuhi ato mga kaigsunan kay siya man to ang Espiritu sa Dios o ang Espiritu Santo. Mo to naghatag og kinabuhi mga kaigsunan. Ato pag nga basahon diri sa last verse na to mga kaigsunan sa Juan. Diri sa unang Juan mga kaigsunan 5. Unang Juan then 5 sundi ni mga kaigsunan pero nyo masabtan. 11 mga kaigsunan gipamatud-an kini sa mga apostoles kang apostol Juan. Matud pa sa 11 mga kaigsunan, ang pagpamatud mao kini ang Dios naghatag sa kinabuhi. Ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug ana kini sayang anak. Praise the Lord. Sumana mga kaigsunan nga ang kinabuhi daw kuno mga kaigsunan ihatag sa Dios mga kaigsunan. Nasa iyang anak katong gitawag og anak katong Espiritu Santo mga kaigsunan ba nga ani sulod og lawas mga kaigsunan ug gilansang dito sa krus Kalbaryo kay gihalad. Then isaka sa langit ug nilingkod dito sa tuo sa Dios Amahan mga kaigsunan. Mao to siya adto kuha ang kinabuhing walay katapusan, eternal life mga kaigsunan. Kay siya matong Espiritu Santo man sa Dios mga kaigsunan nga nikunsa dito kang Maria ang gahom sa Dios mga kaigsunan. Ang Espiritu Santo mao tong Ginoo Kristo mga kaigsunan. Muna nga ang atong Ginoo Kristo mo nay silbing Dios sa tanan mga kaigsunan ug ang katong naglingkod sa trono, Dios gyapon to sa tanan kay mao to naghimo sa kalibutan. Mo gingon sa atong Ginoo Kristo nga ako nga man usara. Praise the Lord. Atong basahon mga kaigsunan. Diri sa Juan 10 mga kaigsunan, 30 mga kaigsunan, matud pa rin misunan. Ako nga man usara. Praise the Lord. Matud pa sa mga tao dito yang gingnan, unya mga tao mipunit na usab og mga bato aron pagbatok kaniya. Si Jesus miingon kanila, gipakita ko kaniya og daghang maayong buhat nga gisugo kanako samahan. So, hain man, person, niini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Matud pa diri maison sa 33, ang mata mitubag dili kanamo baton tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kun dili taw Lord, kun dili tungod sa imong pagpasipala sa Dios, taw ka lang apan nagpaka-Dios ka. Lord. Muna nga sa pag-ingon sa atong Ginoo Kristo nga ako nga Amahan usara. Lord. Ila to na nga nagdahom ni sila siyang Dios mo tong ingon nga pasipala ni siya. Lord. Matod pa sa atong Ginoo Kristo, si Jesus mitubag nasulat sa inyong kaugaling balaod nga ang Dios mingon mga Dios kamo. Lord. So naman na sa kasulatan nga ningon nga mga Dios kamo pero Dios nga kaning gamay kay gisulat naman na kay ang kaning tao mga kaigsunan Dios di siya nga gagmay kay mo man ni magmando sa mga dagat, mga hayop, mo na siya moduma. Praise the Lord. Mo na siya nga gitawag na siya mga Dios. Praise the Lord. Pero ang creator mo tong Dios sa langit mga kaigsunan. Praise the Lord. Kay kita di man ta creator, kita naman nagduma. Mo na gitawag kag Dios mga kaigsunan, Dios kagamay. Mo na mga Dios kamo. Praise the Lord. So balik ta mga kaigsunan nga matud pa diri mga kaigsunan nga ako gaman usara. So mo to nga gibato siya mga kaigsunan. Matud pa diri kaigsunan sa 29 atong kwanta mga kaigsunan mo o 28 mo sagkata ba. Naghatag ako kaninyo kinabuhing dayon ug dili na gyud sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. So atong Ginoo Kristo naghatag si kinabuhing dayon mga kaigsunan. So sakto kayo mga kaigsunan kay siya mang Espiritu Santo. Mga kaigsunan makahatag siya kutob sa buot nga niyang hatagan. Matud pa sa 29 mga kaigsunan, ang Amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa man ako nga Amahan usara. Sa Lord. Muna mga kaigsunan nga ang kining Amahan nga salang labaw na siya. Kay siya man to nga lawas. Praise the Lord. Siya man tong heavenly Father dito nga naglingkod sa trono mga kaigsunan.
Pag moingon siya sa iyang Espiritu Santo, kinibuhatan ni. Buhaton na sa iyang Espiritu Santo, mga kaigsunan. Di siya kabuot ba? Mao bitaw to nga sa dayon ng lansang sa atong Ginoong Kristo, mga kaigsunan. Nagampo atong Ginoong Kristo niya na siya nga amahan ko. Kwa kining kupa sa pagantos. Pero kung imong kabuton, wala ko'y mahimo. Praise the Lord. Kaya itong Yesu Kristo mga gusto pa ito makikuyog-kuyog sa mga apostoles. Gusto pa gid siya magwali, gusto pa siya makikuyog mga kaigsunan. Praise the Lord. Muna nga mga kaigsunan nga ningon gid siya nga amahan kuha kini nga kupa sa pagantos. Praise the Lord. Kaya niya na ang Ginoo nga kuan kay gusto pa man to siya, ganahan pa siya ba niya. Niabot naman ang takna. Matod pa sa tong Ginoo, niabot na ang takna. So ato to pangitaon sa mga kaigsunan. Diri sa Lucas 22 mga kaigsunan, verse 39. Lucas 22, matod pa nagampo atong Ginoong Kristo. Matod pa maisunan, milakaw si Jesus ug miadto sa bungtod sa mga olibo, sumala sa iyang nabatasan. Mikuyog kaniya ang mga tinunan, sanay abot na sila dito, mingon siya kanila pagampo. Aron dili ka mo madaog sa panulay. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kayo halayo ug miluhod siya og nagampo. Amahan mingon siya, kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo mo'y matuman. Praise the Lord. Muna mga kaigsunan nga nagampo pa gid siya, mga kaigsunan nga kuhaon ang katong kupa, kaning kupa sa pagantos mga kaigsunan. Apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mo'y matuman. Pastor mo na nga ang kining amahan mga isunan labaw ni sa atong Ginoong Kristo ang sa Espiritu Santo, kay ang kaning Espiritu Santo mo man iyang ingnon nga mo ni buhata. So ang Espiritu Santo mo na muhimo mga kaigsunan. Mo na to sa panahon sa pag-create sa kalibutan, pag-ingon sa atong langitong amahan nga naghimo sa langit sa yuta, mahimo ang dagat, mahimo ang mga butang sa das kalangitan, mga bituon. Ang muhimo ana ang atong Ginoong Kristo, ang iyang Espiritu Santo. Mo nay mulihok mga kaigsunan. Ato nang basahon sa Genesis mga kaigsunan. Dire sa Genesis mga kaigsunan, 1 mga kaigsunan, ato nang basahon mga kaigsunan. Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Praise the Lord. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Praise the Lord. Sumanang ang Dios mga isunan nga naglingkod sa trono dito sa langit, maisunan moingon ra na nga mahimo. Ang kining muhimo mga isunan ang mulihok, ang kaning espiritu niya mga isunan. Muning gingon nga ang kadagatan gitabunan sa kangitngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Una nga atong Ginoong Kristo motoy muhimo. Tama na moingon ang Ginoo nga mahimo. Tama dire moingon sa size. O moingon ang Dios mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan. So ang nihimo ana ang atong Ginoong Kristo, ang iyang espiritu, ang Espiritu Santo. Praise the Lord. Matud pa og nahimo kini. Pinagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig og dito sa ibabaw gikan sa tubig og dinhi sa ubos og nahimo kini. So kining gibot pasabot namin kay sunan nga na ako ni tubig dito sa ibabaw ug gikan sa og tubig dinhi sa ubos ug nahimok kini. So na may tubig dito sa igbaw mga kaigsunan. Dili na to makita. Pero nanay tubig dito mga kaigsunan, gipakita na ni propeta Enoch mga kaigsunan nga nay tubig. So sakto gyud ang gi kuandre sa Ginoo nga nay tubig to sa igbaw. Mo bitaw na katong paglunop mga kaigsunan, agipagasan tong tubig to sa igbaw. Dali ra kay ni tubong tubig mga kaigsunan. Paglunop panahon ni Noah mga kaigsunan, kay agipangablihan na tong tubig dito sa igbaw mga kaigsunan. Kay kaning before ka mo atos langit na ni tubig dito sa igbaw may sunan. Praise the Lord. Mo ning nga pinagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga dito sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimok kini. So kining tubig nga gikan dito sa igbaw nanay tubig dito before ka moatog langit gipakita na ni Enoch mga kaigsunan.
Praise the Lord. So diri na lang tama na itong pagpasabot mga kaigsunan hangtod sa sunod na lang nato nga mga pagbasa sa pulong sa Ginoo. God bless. Praise the Lord. Hallelujah.